Guys, good morning. Lit ko nakamataron. Ning ulis at tanog. Alas 6 ay alas 5 kapin. Kaya naghatid ni Alia na og taho. Nakatug kog balik. Kuan alas 7 na jud ron. Bawo dari kay lami man matug dari. Kuan magud na, namis gawas na tug na. Open na bugnaw. Mo nang Wapa ko migdas kwarto kay wapa. Kuan butangan patog screen kay kuan na kuan madlo ko sa bintana. Mo nang dari may matug na. Sa kuan lagi bugnaw. Lami ikatug ning bugnaw. Basta di pa ko ganano. Apay sa gada na day. Dari nagkutas gawas migda. Kuan ka nang naglay mi jaghang tug. Alas 7 na. Salya na. Ganiharan ning bakod. Alas 6 siguro ni. Ako kay na. Tug lay kog balik kay aram dyan lami ag tug. Bawa karon kay warang lami ana masang tug. Lahi ra jud. Nay kausaban po sang tug. Aram lami ag tug. Lami ag tug. Salya na nagkaon na sa katasang taho man ang bahalaglit ko magdungag. Okay ra. Dungag sa ko. Kay maglaba po ko sang hinamulan day nga mga puti. So hi guys. Nakapanglaban ako. Nja. Magwang ko maglawoy ko. Ang lawya sa liana. Ay sige ra ba ni ka fried chicken. Nakoy ko basa di arang ka-cute. Cute ako bata mo. Gahapon kani ngadto mami sa kuan sa ginikanang atan. Hinatag ni sang ugangang laki. Na sila ko basaan dito. Cute. Naglawoy ko kay kanang ako ni pa itog isda ron. Kaya napamiinunan. Nasalya na kay hindi man nakaadsugan haginanunan. Ano lamang gipreto hagitlog. Mga ning hapong lawuyan. Kuang ko ron na naob ko sa palibot. Diya kuan lagi. Hindi ko halos ka video kay kanang nay agsilingan ganihan nagpatugtog. Kusog ng sounds. Nang mag-vlog benta ko. Kapuyan ko mag-voice over. Nang alam ko nag-video ganina. Papa ko naligo kay kuan man. Papa ko tiwasunog labak. Madyo gali sa liana ron kay way klase. Agturas bay pahaway day. Ninja, maglakaw rata. Kay kuan man kanang nay manglimpyo ko dito sa taas. Kay naon napa ko mga gamit dito. Diya pang padunon kay naimo pulis ang pwesto dito sa family house. Agaho ang kuan. Ang mangudlaki ug isang asawa. Napa ko mga gamit dito asang i-arrange. Pahuway ma. Ito ra.
Lagi sa tibig-big nang nakita sa nakita ang gabi. Malagi. Nakoy mangga ba, gibahinan kog mangga gikan Laimi sa Cebu. Unja, lami na tay kaon. Kaso kuan, kanang gi-hyper ko. Nagkaan ko gremilis. Kay gahapon niabot sila Ate Flor. Gutom ko banja. Kanang dama sila dang putumaya. Mara dito hinungdan. Kanang gigutom ko dyan diretso kong kaas putumaya. Pagkatagtaon ning andar nagang sakit sang kuto-kuto. Dapat di ay kuan kanang ako ni kaon dagko. Kay kuan na ba jay tulo na nakasamot sang hyper. Nakan ni samot pud ni. Ajaran ni kanina hang di naman dargaw ang kuan kuto-kuto. Sila na Aliana. Radyo ng kuanan, radyo nga paninghuan ng malawian. Kay kuan siguro kang prasis. Tawoy takot ma. Tao oy. Amay mo nanunan og itlog. Tawoy ma. Diyan hapon ko anong sabot mo sa tan nga magkuan mi. Magsugba mi og pork. Nagkuan ko ba nag-crib kog sinugba. Ay, ang ka-cute, taghang ko basa. Gamay ra pa yung kuan. Sa pabi. Siyatan natong gisugos atan. Nga. Pabuhaton ka ng dungagan bitaw. Nga di sa gas. Kay lahirag lamis. Kanang pagkaon ba nga gidungag sa gasol. Ganahan jud kukuan. Sa kahoy. Manang pabuhaton si dungagan sa gawas. Parang kagamay sinin ko basa ah. Manahulog ko kung taho gabi, ang wala kong gatag ng patag mo. Ma, sabay mo pa huway ma. Ala, harang guwangan man din eh. Ang buwang ako bata ma. Gamay ra gud ang kuanin kanya gabi tunuan na. Hala. Gamay ra si dinarang cute ah. Mga siguro yung variety gagmadyon. Pero ang guwanga. Share ko lang. Dako na jud kasaban nga naminjo ko. Harang na kumpara ba kay sa kadtong mapa ko naminjo. Kuan, tagdugay ko matuog kay mag-cellphone. Karon nga naminjo na kong atan. Grabe na diyang sakto sang tuog kay si atan di man musugot og kuan. Kanang nagpanghigda na mo mag-cellphone pa ko. Di man nang ipabutang ang cellphone. Siyempre, mapatuo ko kay
kuan good ka nang mo-submit na sa ato ang husband. Mo na nga sahay makamata ko mga launa karang taas na sang tuog. Makatug ra po ko balik. Unya dugay pa jud ko kamata. Mulargas atan og alas alas 3, alas 4. Unya mahapit sa danig mga alas 6 kay hapitan si Aliana og kanang taho. Naghapit ni dyan, natuog pa ko. Nga magsalig lagi po ko nga si Aliana. Kanang lit na sa mukaon kay kuan man. Kanang nagkaon na pagtaho. Sa mga naingan nga na blooming ko. Siguro, tinuod jud siguro kay kanang sakto makugtug. Sakto kugtug, ginja. Basta lahi ra dyan. Lahi ra day feelings o kanang maglahi. Kay kuan ra si Aliana ra yung nanaon. Si Atan di man na dani mamahaw. Si Atan hapon na. Nakato na das niagi di ay kuan. Kanang nay grabing gaulan na ho. Hapit ko mag-panic attack kay angin lagi nang wami nagkasinabot. Chat si Dan hagalauna. Kapi niingan nga kanang niingan dito si Jang nga padung na kuno si Jang mo uli. Pero di padari. Padung pa si Jang atos mabini. Atos si Jang bus. Ako kasabot. Abi ko padung na si Jang muli. Daris amang ang lagi puyan. Matong naglaon po ko nga maabot na. Zarang nagkuang ko ba, nag-overthink mo sa kinahitabo nga. Ningam na nga padung na mo uli, hindi ako magkaabot. Mga to nagbaklay ko, niuli ko sa family house. Kay, hindi ko muli na ako dari sa kog naguna, kuan lagi ko, magpanik. Sa sahay, di kasi nabot, anang ginan si Janga. Taro nga mong kuan na, hingan, di kayong padung na muli. Padung pa man mo atos mabini. Mga to magutan sa ako. Kamay rang giutan kay kamera mong dos Aliana. Aliana, kinahanglan dyan ka mag-exercise, Aliana. Kaya nagsige na kag higda-higda. Sa ninggulayin. Si Aliana may unahang pakaon kay kuan man. Maligo ko. Ang gidauban na nahadlo ko kay ning siga na magkusog. Lagi pang tangkalahang mga hinayhay. Gani ko nang hayhay na nangangilaban. Hala ninda ako nagkadyo. Ha? Kani mga basurahan ni. I-separate darig mga plastic. Mga botilya.